Nawa! Ito na. Ito na. Norser sa kuwan. Awawan na. Punas kayo siya guys. Pero lingag yapon. Arat so guys, mga tumi dito, dito nga area kay dagkog batoon, dagkog siyang batoon, mga tumi, let's go. Tara guys! Ito pa dito. Dali na! Oh, mo dyan siya chok. Hunas mo na siya guys. Ayan. Mga tumi dito kay, lindot kayo lang kan. Ato ko dito sa panahan kay. Ito na mga bata dito. Pinakaw. A few moments later. Diyan ako diribi sa mga bato-bato bi kanawa. May kayo signal diri Pero kung naadyo kay wifi, pindot kaayo bi. Adto na may din kuan sa ito. Hello oy. Ang kita. Pwede na. Wala ka dito kagana lagi diha. Murag isla ng mga isla. Isla ng mga isla daw. So man na siya fast fun. Bakit sa ilang paan ba to? Silang na sila murag may mga parang na sila mga swimming pool. Kalayo na ako talo dito mo area kalayo na ako dire. Pupunta tayo dito. Asa mo na pitaya? Ano, dito ko. Hello, hello kita ko. Pwede ka. Uy, kadyan na naman na siya. Ginagat mo nila. Hindi ba, nawabi, grabe ka hunas. Di ma-enjoy mga maligo ay dire kay hunas kaayo. Di ba? Pwede nginita. Dili ko bi. Oh my goodness. Pwede din ko ano? Nasa na isda nasa na isda. Ito na siya isda. Ito ko. Pwede na nag-isda. Oh my god. Yapa. Isda niya siya. Ay, ang bab. Init di Naku, di ka init na kaayo. Hinihinay mo di kay batong na ba? Hindi pa. Ito pumunta dito. Hello. Ay siya mga bato diri bi. No starfish. Bakit? Wala lagi sini mo. Paman sila, uy. Hay paman mo. Silyo? Buha man ako bukid lagi. Lalaki yung babae. Lagi do. Nag-anak babae, lalaki. Nag-anak. Bagi pang bitay. Nag-anak. Ay, mabasa kong cellphone.
Hindi. Bakit sad? Lami siya. Lami. Gang! Lami siya, gang. Lami siya. Lami. Hindi, mag-vlog ta. Kalami kayo, ah. Mauni Siya, siya. among. Among. Ikanta na magagal. Sa tawag ka na. Ano sa man? Kagwapa sa Among aking jam. barkada. Ay, grabe. Bujag. Yan na siya ba? Gintawan. Day, tanawa, mas gwapa ka, day. Pa. Ba? Ako man siguro ni. Oo, sa bayay ba yan? Perfect. Excuse me, di na imo. Binagtan na po na nimo. Binagtan na po na nimo, girl. Di ba? Oh. Ang saya-saya. Diba? Pag-vlog na. Copyright na, day. Gwapo na ako ligo. Ito na, ito na. Ito na. Sir sa kuhan. Ito na. Awawan na. Kani yung nga sa Jollibee kaya nga kan? Scott, anong sa Jollibee kaya nga kan? Ina ba dyan kita magkinanag Halloween? Yan na may Halloween ba dyan? So kamo, ganahan, itay. Kamo. Ang ako pangutan sa inyo ba? Ikaw na sa kol magbutan sa ilakol.